Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan nga may kasubo. Sa kasagaran nga panghuna-huna, ang kasubo usa ka negatibo nga emosyon. Ilabi na sa atong nasaysay kagahapon nga kini siya makadaot sa atong panglawas isip epekto sa mali nga pagdala niini. Sa karon nga programa, atong susihon sa unsang paagi nga ang kasubo makahatag kanato og kaayuhan. Hinuktoki kuno kung unsa ang mahitabo kung ang usa ka tawo dili masubo bisan namatay ang iyang hinigugma sa kinabuhi. Pamalandongi kuno kung ang tawo dili batiw og kasubo, unsa na lang kaha ang mahitabo kung gusto kang makig-unong sa imong higala nga anaa sa kasub-anan tungod kay nawad-an sa iyang bililhong bahandi o hinigugma. Matud pa ni Arlen Taylor nga ang kasubo nagahatag kusog sa pag-antos sa mga pagkawala, pag-ayo sa nangaging samad o pagbawi o pagbaton sa pagbati nga mamaayo sa kasakit sa kasing-kasing. Kung walay kasubo, mahimong mapakyas ka nga maulian gikan sa imong mga pagbako. Nakasinati ka na ba nga human nimo og hilak tungod sa kabug-at sa imong gibati, nindot na ang imong paminsar? Gani si Jesus nag-ingon, bulahan ang mga nagmasulubon, kay sila pagalipayon. Mabasa sa Mateo Kapitulo 5, bersikulo 4. Ang kasubo mao ang paagi, aron ang panghitabo nga dili maayo, maproseso sa atong kinabuhi ug atong madawat ang kamatuoran sa hinay-hinay. Ato lamang kining ilhon og sinatian. Nungka sa paglimod niini, pinaagi sa paglikay ngadto sa ubang panghuna-huna nga makalingaw, apan sa gihapon nagapabilin kini sa kasing-kasing. Gani, mao pa kini ang hinungdan nganong madugay ang proseso sa atong kaugalingon nga makabaton sa kaayuhan. Labaw sa tanan, atong pamalandungan ang mga panghitabo o butang nga nakapasubo kanato, aron atong makatunan kini sa pagdawat kung unsa man ang bag-ong realidad nga sukwahi sa atong naandan. Adunay namatyan sa usa ka minahal sa kinabuhi. Sa iyang kasub-anan, imbis nga iyang bation og sinatian ang kasubo, iyang gihimo ang paglimod niini og nangita siyag paagi sa paglingaw-lingaw sa iyang kaugalingon. Tinuod, nalingaw siya og nagmaya, pero taphaw lamang. Tungod kay sa matag panahon nga siya mag-inusara, may higayon-gayod nga iyang mahinumduman ang kamatayon sa iyang hinigugma. Tungod sa iyang paglikay sa kasub-anan, miabot na hinuon sa sobra na 10 ka tuig, una niya nadawat nga wala na ang iyang hinigugma. Miabot pa og sobra na 10 ka tuig, una siya nakapagawas sa iyang makusog nga hilak tungod sa pagbako. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong dawaton ang pagsinati sa kasub-anan. Apan atong siguruhon nga dili kita maulipon niini. Ato lamang kining sinatian aron magatulak kanato sa pagpamalandong sa mga butang o panghitabo nga makapasubo, aron kini atong madawat isip bag-ong kabahin sa atong kinabuhi. Ang pinakalabing maayo nga kasub-anan mao ang pagsubo tungod sa sala nga atong nahimo. Sa ani nga paagi, atong madawat ang pagkinabuhing pag-ub nga dili na maulipon sa sala. Sumala sa gisultin Hesus nga bulahan ang nagmasulubon kay siya pagalipayon. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagyanan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro magaingon,
nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.